Pagkarambola sa tulo ka mga sakyanan sa Cagayan de Oro City, nakuhaan sa dashboard camera. Ang detalye atong saron sa live report ni Clyde Bacascas. Clyde! Real kalitlangan ni Simang sa Picas Lane ang taxi hinungdan sa maong disgrasya. Ani ang eksklusibong report. Kuha kini nga video sa dashcam sa usa ka pick-up nga padulong sa syudad sa Cagayan de Oro gikan sa Barangay Lumbia. Makita nga nagsunod kini sa usa ka taxi. Apan taod-taod pa, nilihis sa Picas Lane ang taxi. Diin gikasugat niini ang usa ka dump truck nga dunay kargang mga basura. Ang resulta, maayong pagkabungkag sa tubangang bahin sa taxi. Nasamutan pa kini diyang nibangga sabang taxi sa nagsunod nga pick-up. Sa kakusog sa impact, naipit ang driver sa taxi nga si Ariel Jan Galimutan. Hinungdan niya naglisod ang mga rescuer sa pag-rescue kaniya. Hinoon, naluwas sa makuyaw nga kahimtang ang maong taxi driver. Sa investigasyon sa kapulisan, posible kunong nakatulog kini samtang gabiyahe hinungdan sa aksidente. Sigun sa atong sa investigator, gituan nga nakatulog ang driver sa taxi. Kaya nakita mo na to hawan kay dalan. So nikalit lang siya babag sa linya sa dump truck. Daling gilimpyuhan sa mga personahe sa DPWH ang dalan aron malikaya na ang dugang disgrasya, ingon man nga dili sa mabalda ang dagan sa trapiko. Delikado na kay digyas mo na siya. Pag igo sa ligid ana, labig masabel og break. Tumbahong gi ka diha. Sa karon ang taxi driver lang ang may atubangong kaso apan padayong ginatun-an kung doon na bay kung pasakahan basab ang driver sa dump truck ingon man sa pick-up. Real? Okay, daghang salamat, Clyde Bacascas.